Hello mga higala, welcome to my vlog. Nami sa SM karon. Kauban ako. Ako ang Mari. Hello. Akong Mari niya. Tara ay ang kauban pud nako si Jasmine. Agoy si Jasmine. Hiat lang dagway. So nata sa SM City, Cebu. Mga plants. May kugos na siyang amo. Okay. Ato daw mi sa taas kay mag snacks me. Aliding. Jasmine! Jasmine! Gutom na ko, Jasmine! Gutom na kayo! Republic of Commerce. Gamers Day. Cebu Trade Hall. SNR. Eh, mukhang undi ka ni. Ikat ni mo. So, Remy. Sa SNR Pizza. Ang muadra ka ay rin mo muadra pag 50 kung duha ka. Pwede mo ha? Oo. Oo. In one whole pizza eh. Kung hindi niya magbuha ka kung ana po dahil sila dito. No kay dito man ta na sila sa kuan di ba? Wala man na diri. Ambot na ba kagyapon ang kuan dito? Lo naghalhal lagi gihapon kang ano ka? Mauli na ta oy. Aw. Makakaon ta ron basta madawat to iyang card. Kaita. Kaita, Jasmine. Wala ta money, Jasmine. Dala akong money ay. Dala akong Jasmine. Akong Mari. Among gikarga. Akong Mari kay. Para naami kauban. Kay. Nanguan mi og fabric. Para naay mo tabang na kong pili. Kay di ko kabalong mo pili. pero sulit ako ang ano rin. Ha? Nice dito siya nga color. Nice dito siya nga color. So na dito ubos. Oh, nice kay among napili no. Class kay siya nga color. So maulang gihapon mga higala diri sa SNR New York style pizza. Wala pa sila dine in. Take out lang tatanan. Tara ako ang unikaihan nag-order. Take out. Agoy kagutom. Take out raman. Nya.
Niya magkuha ra ba ko sa akong eyeglass kay kuan pa. Uy hala. Unsa man rod? Ano man na? Ano man na? Kasi pwede rin tingin sa kilid eh. Kasi pwede rin sa kilid. Wala man ding awa. Di man siya pwede. Ha? Wala. Waiting ra. So mao dito sa Colon po ding ang Jollibee kay ang dine-in nila tus tumoy. Taas kayo eh. Dugay kaayo. Dugay kayo na. Unsa ni diri ding? Unsa na? Red Hall. Trade hall. Dili Hala. cinema. Trade hall niya diha cinema. Dili o. So diha. So wala. Take out ra de pwede rin. Oh, take out ra bitaw no. Kailangan nila lang. Asam ta mga unron. Sige. Aton ta sakyanan. Yan. Ay pareha go dito sa ko anak. Ibutang na siya, uy. Pwede ra. Igat kay among Jasmine nagdiaper. Nakasuroy og SM nagdiaper. May pasilangga kay nagdiaper pa. Iglangas. So, dari na lang sa kutob. Niya pa. Ang dagway ay. Sana ikaw na sa tumayo. So, na among order. Uy. Na among order. Manglayas nami. Hala, kaabtik niya. Kaabtik. Asa tadapit. Very nilang vaccination. So diri mi mga on. Diri dirin ay dugi. Ya. Hala asa man ni? La asa ta? Nga nara o. Yun. Sama ni. Unsa ni nak? Nawa yun. Basa. Mura siya niya na. Mm. Tabong na siguro na sa ilang tubig. Tabong na siguro sa ilang tubig. So dir. Ata na. Uy, wala. So diri na lang mi kuto. Diri na lang ko kuto mga higala kay nagprohisyo na akong Jasmine. Bye.